Praise God. Nilipay kaay ko nga niya kakarong buntag o nang hinaot ko nga ang Ginoo tabang kanato pinagi sa iyang mga pulong. Mao ni usab ang atong katuyuan maigsuon nga ang pulong sa Ginoo maka dangat sa atong kasing-kasing aron mahimong giya sa atong kinabuhi nining tibok semana, no? Ang pulong sa Dios suga sa atong mga tiil, kahayag sa atong mga dalan. Mo nang sa maglamparahan, alright, inigsiga sa lamparahan dili dayon mahayag ang tibuok kalibutan maigsuon. Ang atong himuon mao nga mag-anam tag uswag abanti, mag-anam pug hayag maigsuon sa unahan sa atong dalan. So karon magpahayag tas pulong sa Ginoo, madagkutan ang ato maigsuon mga lamparahan o para maigsuon sa tibok semana. And then sa sunod na po semana, dagkutan na po ang atong lamparahan for the other week. So ingon ana maigsuon, magpadayon ang kahayag sa pulong sa Dios samtang kita maigsuon padayon nga magdawat usab sa iya mga pulong nga mo'y kahayag sa atong mga alagianan. Hallelujah. Karong buntag maigsuon akong i-share sa inyo ang uluhan, My sheep hears my voice. My sheep hears my words, my voice. Ang akong mga karnero maminaw sa akong mga pulong o sa akong tingog. Alright. Kinsa din mga karnero sa Dios. Alright. We are His people, the sheep of His pastures. Kita mao ang mga katawhan sa Dios, ang karnero sa iyang sibsibanan. Ang panag-ingnan maigsoon sa Biblia sa mga magtutuo mao nga sila mahisama sa mga karnero. Sama ta maigsoon. Gipanag-ingnan kita og mga karnero. Salamat sa Ginoo. Wala ta panag-ingnig mga iro. Wala ta maigsoon panag-ingni og mga baboy. Wala ta panag-ingnig mga iring. Apan ang Biblia maigsoon nagsulat nga kita sama sa mga karnero. Og ang karnero maigsoon do na sila yung mga kinaiya nga hilabihan gayud maigsoon kasibo sa kinaiya sa tao. Hallelujah. Por iso bitaw karnero ang gigamit sa Biblia tungod kay ang karnero maoy duol maigsoon nga mga kinaiyahan, behavior maigsoon nga ikatandi sa tao nga nagkinahanglan labaw sa tanan ang karnero og magbalantay. Kung doon na kay usa ka buok karnero, kinahanglan og magbalantay ang usa ka karnero. Sulusama kung doon na kay usa ka gatos ka buok karnero. So walay kalainan, either 100 or 1 maigsuon ka sheep na kinahanglan yung magbalantay. Mga karong buntag maigsuon, doon na tayo dakong magbalantay sa atong makalag. Hallelujah. O kana walay laing kung dili ang atong Ginoong Hesukristo ang dakong magbalantay sa karnero sa Dios. Sa Salmo 23, nag-ingon, The Lord is my shepherd. Hallelujah. Ang Ginoo mao'y akong magbalantay. Amen. Hallelujah. Iyang gibantayan kita maigsoon. Ingon ang Biblia, iya kitang gidala diha sa lunhaong sibsibanan. Wala kita niya pasagdi, panahon maigsoon sa atong panginahanglan, pagkaon, alright, pagsustinto sa kinabuhi. Gihatod niya kita, dili maigsoon sa laya og laos nga mga sibsibanan. Hinunua, ingon sa Biblia, iya kitang gidala sa lunhaw nga sibsibanan, green pastures. Pero doon na mag-iuban nag-ingon, mas gwapo itong greener pasture. Kung doon ay green pasture nga ihatag sa Dios nato usahay, di kita matagbaw, mangita patamit og lain nga sibsibanan. Apan ingon sa Biblia maigsoon kung ang Ginoo mo'y atong magbalantay, wala nay makulang diha kanato. Ato daw palakpakan ang Ginoo. Praise the Lord. And so, ang karnero sa Dios kinahanglan maminaw gayod sa tingog sa iyang magbalantay. Sa John chapter 10 verses 25 to verse 30, Jesus answered them, I told you, and you do not believe. The works that I do in my Father's name bears witness about me. But you do not believe because you are not among my sheep. All right. Wala mo tuo ang mga tao kaniya tungod kay sila dili karnero sa Dios.
Hallelujah. Ni ata maigsoon kay nga naman, nakadungog ta sa tingog sa Dios. Ni ata kay gusto ta maminaw sa tingog sa Dios, sa tingog sa ato magbalantay. Hallelujah. Apan kadto maigsoong dili karnero sa Dios, dili maantigong maminaw sa tingog sa iyang magbalantay. Dili sila maigsoon makadungog, o kung makadungog sila, dili sila makasabot sa tingog sa magbalantay, kay dili sila mga karnero sa Dios. Ingon ang Biblia maigsoon, wala ka mamutuo. You do not believe because you are not among my sheep. Dili ka mo kabahin sa ako mga karnero. My sheep hears my voice. Ang akong karnero mamati gayod sa akong tingog. Hallelujah. Ang akong karnero makadistinguish sa tingog sa iyang magbalantay matod sa Biblia. Makailas siya sa tingog sa iyang magbalantay. Dunay daghang tingog maigsoon sa iyang palibot, apan ang karnero maigsoon nasayod siya, nahibalo siya. Hallelujah, sa tingog sa iyang magbalantay. My sheep hears and know my voice. Hallelujah. And I also know them, and they follow me. Hallelujah. Amen. And they follow me. I give them eternal life, and they will never perish, and no one will snatch them out of my hand. My Father, who has given them to me, is greater than all, and no one is able to snatch them out of the Father's hand. I and my Father are one. All right. Dunay duha ka Greek word translation maigsoon sa pulong word. All right. Sa pulong word maigsoon sa Bible, dunay duha ka Greek translation and Greek meaning. Ang usa ka pulong maigsoon is logos. Logos pertains to the word of God. And the other is rhema, which also pertains to the word of God. Sa Romans 10:17, ingon ang Bible, faith comes by hearing. All right? Ang pagtuo, faith that produces salvation. Faith that produces healing. Ang pagtuo maigsoon nga maghatod og kaayuhan sa atong mga lawas. Ang pagtuo nga maghatag nato og kagawasan. Ang pagtuo nga maghatag kanato og kaluwasan. Ingon si Biblia, kini nagagikan sa pagpaminaw, hearing. And hearing the logos and the rhema of God. The word of God. Pero ang right translation sa Greek on is not logos, but rhema. Ingon sa Biblia, faith comes by hearing, and hearing by the rhema of God. Amen. Ang logos means the written word. All right. The written word, logos. Libro, logos. Bible, kanang inyong gihawirang Bible, logos. Kanang naa sa inyong cellphone nga nasulat, maigsoon scripted, logos. Pero ang rhema maigsoon is the living, active, living word of God. So lahi po maigsoon siya. Buhi siya, naglihok siya maigsoon, makagagahom siya nga pulong sa Dios. So dunay kalainan maigsoon sa duha. Ang usa sinulat lang sa pulong sa Dios, sinulat nga pulong sa Dios, ang usa maigsoon buhi, naglihok nga pulong sa Dios. Karong buntag na hinaot ko nga ang atong madungog dili logos, ang atong madungog maigsoon ang rhema sa Dios sa atong makasing-kasing o ginabuhi. Ato ng palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Mao nang sa pagpaminaw maigsoon nato, ang yawa dili gyud gusto nga makadungog ta. Kay nga naman, through hearing there is life. Through hearing there is liberty. Through hearing there is blessing.
Mao nang ang yawa maigsuon iyang pugnan nga makadungog ta. O kung makadungog man galing ta, dili gusto sa yawa nga makadungog ta maigsuon og rema, bahalag makadungog ta kutob lang sa logos. Panining kabuntagon ako balikon maigsuon, dunay daghan sa kinabuhi nga mag-distract ka nato for us not to hear the living word of God. Sa rush maigsuon nga modern world nga kita nagpuyo maigsuon, busy nga kalibutan, daghan kaayo maigsuon nga mga tingog nga atong madungog, voices nga atong madungog maigsuon, daghang mga demand sa kinabuhi nga atong madungog, daghan maigsuon mga choices and distractions sa kinabuhi nga atong madungog. Ikiling nato ang atong dalunggan maigsoon sa wala, sa tuo, daghan tag madungog maigsoon, demand sa kinabuhi, pamahaw, paniudto, panihapon, usahay bisan ang atong tiyan, madunggan nato maigsoon. Ang demand sa atong lawas, ang demand sa atong kaugmaon, ang demand sa atong maigsoong pamilya. Daghan maigsoong musulti sa atong dalunggan. Daghang atong madunggan maigsoon nga makakuha sa atong panahon o sa atong atensyon sa kinabuhi. Hallelujah. Og ang tinuod maigsoon mao kini, we only will hear what we want to hear. Makadungog lang ta maigsoon sa mga boses ni adtong butang nga gusto natong madunggan. Kung unsa ang daghan sa atong kasing-kasing, kung unsa maigsuon ang puno sa ato kasing-kasing maigsuon, mao kini ang atong madunggan sa ato maigsuong igdulungog. Makadungog ta maigsuon sa mga pagtuaw o gusto, tinguha, pangandoy sa atong mga kinabuhi. O makadaghan maigsuon atong gi sa likway ang atong maigdulungog, dili nato maigsoon ikiling ang atong mga dalunggan maigsoon sa tingog sa usang nga atong gitawag Ginoo sa atong kinabuhi. We confess Jesus Christ as our Lord. Nagsulti ta nga si Jesus atong Ginoo, si Jesus ang atong Dios, si Jesus ang atong manluluwas, siya ang atong hinigugma. Unya ang atong Ginoo, ang atong Dios, ang atong manluluwas, ang atong hari, ang atong hinigugma, gusto makigsulti kanato. Gusto siya nga mudangat ang iyang pulong kanato. Paniining kabuntagon maigsuon, subo pamalandungon nga dili daghan maigsuon, buot mamati sa tingog sa Ginoo. Dili daghan interesado maigsoon makadungog sa tingog maigsoon sa magbalantay. Hallelujah. Wa ta maghatag og igong panahon maigsoon to hear His voice. My sheep hears His voice. Amen. Wa mag-ingon ang Biblia nga ang iyahang karnero magtinguha nga makadungog sa iyang tingog. Ang iyahang karnero wishes to hear His voice. No. Ingon ang Bible maigsoon absolutely. Ingon ang Bible, my sheep hears my voice. Amen. Kung karnero ka sa Dios, makadungog ka gayod sa tingog sa Dios. Amen ba maigsoon? Dili ni option. Dili na maigsoon pagpili. Kung di ka makadungog sa tingog sa Dios, sa tingog sa imong magbalantay nga mao ang Dios, nagpasabot nga dili ka karnero sa Dios. Kay ang tanang karnero sa Dios makadungog sa tingog sa Dios. Hallelujah. Makadungog ba mong nasa likod? Praise the Lord. Ako man lang ibutang ng duha diya kadagkong mas dako pa na kaysa dinhi kay usahay din na God. Magsigi, mag-cellphone mo na hindi makadungog. Madistract ba? Doon ay daghang distraction sa yawa para di takadungog sa tingog sa Diyos. Amen. Na panahon usay magsimba, magsigi po ka duko-duko. Magsigi po ka maigsuog, text-text. Na apoy magsimba, magsigi lang ihi-ihi. Magsigi, sirad ako lang ka-serious. Inig simba. No. Sumangil para di makadungog sa tingog sa Dios.
Simbahan sa Iglesia ni Cristo, basta simba na, sirad-an nilang portahan, maigsoon. Wa na yung musuod, wa na yung magawas. Alright. Amen, mamagsoon. Kinahanglan nga kita, nga makarniro sa Dios, makadungog sa tingog sa Dios. Dili atong option maigsoon. Gusto kong musimba karon kay maminaw ko sa tingog sa Dios. Di ko musimba karon kay kapoy, di ko musimba karon ug di ko maminaw sa tingog sa Dios. Ingon sa Biblia, kung karniro ka sa Dios, obligado ka nga maminaw sa tingog sa Dios. Pagpagka natong Ginoo maigsoon. And sometimes in hearing maigsoon, static ang atong pagdungog sa tingog sa Dios. Dili kaayo maigsoon maayo ang fine-tuning. Dili kaayo maayo maigsoon ang frequency sa ato maigsoong espiritu. Mao nang dili ta maigsoon makaklaro sa tingog sa Dios. Dunay klarong pulong sa Dios maigsoon. Ingon sa Biblia, iyang gipadala, I send my words and I heal your disease. Akong ipadala ang akong mga pulong, hallelujah, aron maayo ang inyong mga balatian. Akong ipadala ang akong mga pulong aron kamo makabaton o makaangkon sa kagawasan. Akong ipadala ang akong mga pulong aron kamo makatagamtam sa hingpit nga kaluwasan. I send my words. Hallelujah. Na bisan pag naampong sa Ginoo kung wa ka dire, dili ka makabenepisyo sa pulong sa Dios. Amen? Kinahanglan maigsoon kita maminaw, maantigong maminaw, masayod ug mahibalo maigsoong maminaw sa tingog sa Dios. Mao ni ang problema maigsoon sa Old Testament, mga tao sa Ginoo nakadungog sila sa tingog maigsoon sa Dios apan wa nila buhata maigsoon ang tingog ug ang pulong sa Dios. Kanunay sila maigsoon nagsupak sa kabubuton sa Dios. Wa nila sunda ang kabubuton sa Dios bisan ang Dios nagasulti kanila kay wa nila makuha ang hingpit maigsoon nga katuyuan sa Dios kanila. Ang kabubuton sa Dios maigsoon mao nga ato maigsoong madunggan ang iyang mga pulong ug masabtan ang iyang kabubuton sa atong makinabuhi. Daghang mga tao maigsoon sa Dios nasimang sa kabubuton sa Ginoo. Daghang mga Kristohanon nga wa na magsubay maigsoon sa dalan sa Dios kay nganuman wa nila madunggi ang hingpit nga kabubuton sa Dios kanila. Naspakya sila sa pagpaminaw maigsoon sa ilang magbalantay. Dunay duha ka tawo maigsoon nga naglakaw sa siyudad. Ang usa niini maigsoon zoologist. Kanang nagtuon mahitungod maigsoon sa mga mananap. Gunya naglakaw sila maigsoon sa hilabihan ka busy kaayo nga dalan kalye sa siyudad. Miingon kadto maigsoong usa, ingon siya, Brad, nakadungog ba ka sa gangis? Nakadungog ka sa tingog sa gangis? Dito sila maigsoon sa sentro sa siyudad. Hilabihan maigsoon ka busy, dunay mga daghang sakyanan ng labay, dunay daghang mga tao maigsoon, dunay daghang mga sirbato sa sakyanan. Pero kadtong usa nagsulti siya, Brad, nadunggan ba nimo ang gangis? Tingog sa gangis. Mitubag ang iyang kauban, Brad, imposible makadungog ka sa tingog sa gangis sa taliwala sa syudad. Walay gangis nga akong nadungog sa tunga sa syudad. Siya zoologist maigsoon. Tungod kay zoologist siya, mao nga hanas siya maigsoon sa tanang tingog. Nasayra niya maigsoon, bisan gamayng tingog sa mananap. Kay iya maigsoong gi-estudyuhan, iya maigsoong bantayan, giobserbahan, gihatagag panahon maigsoon, kining mga tingog sa mananap. Mao nga sa taliwala maigsoon sa syudad, sa taliwala kabisi maigsoon kasaba sa syudad, nadunggan niya ang tingog sa gangis. Ingon ang usa, wa ko'y nadungog nga tingog sa gangis. Ang akong nadunggan kasaba sa tao, kasaba sa masakyanan. Gunya mikuot kadtong usa maigsoon og sinsilyo. Kuot siya sinsilyo. Unya iya maigsoong gi sabwag sa dalan.
Pag-abot maigsuon sa simento, mitagingting ang sinsilyo maigsuon nga iyahang labay o iya maigsuon giitsa. Pagtagingting sa sinsilyo maigsuon, 20-30 ka mga tao milingi maigsuon sa sinsilyo. Sa busy maigsuon sa syudad, sa kasaba maigsuon sa sakyanan, sa kasamok sa palibot maigsuon, ang mga tao nakadungog sa tagingting sa kwarta. Pero wala makadungog maigsuon sa tingog sa gangis. Hello. Karong buntag maigsuon, madunggan lang nato kung unsa ang atong gihigugma. Amen? Kung unsa ang atong gihigugma o gimahal maigsuon. Kung unsa ang naa sa atong kasing-kasing maigsuon, madunggan nato. Bisan pa maigsuon sa kabaga, sa kasamok sa palibot, kung imong gimahal maigsuon, madunggan nimo ang iyang tingog. Ang Dios maigsuon, bisan pa sa kasamok sa atong kinabuhi, bisan pa sa kadaghan maigsuon, nga mga butang nga maoy mag-distract sa atong attention maigsuon sa kinabuhi, niining kang buntagon, pwede kang makadungog sa tingog maigsuon sa Dios kung ikaw nahigugma sa atong Dios. Atong palakpakan daw ang Ginoo maigsuon. Hallelujah, hallelujah. Ang scripture maigsuon, balik ko nako, is crystal clear that said, my sheep hears my voice. Ang akong karnero makadungog sa akong tingog. Hallelujah. Kung dili ka karnero sa Dios, dili ka makadungog sa tingog sa Dios. Bisan mahuman nimo ang usa maigsuon ka sermon niining kabuntagon, dili ka makadungog sa tingog sa Dios. Kay dili ka karnero sa Dios. Apan kung karnero ka sa Dios maigsuon, mamati ka gayud. Masayod ka gayud maigsuon sa tingog sa Dios, o ang tingog sa Dios dinhi kabuntagon maigsuon, maghatod kanimo sa pag-angkon o pagkasayod sa kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Hallelujah. Si Maria o si Marta sa Luke chapter 10 verses 38 through verse 42. Okay. Now it came to pass as they went that they entered into a certain village, and a certain woman named Martha received him unto her house, and she had a sister called Mary, which also sat at Jesus' feet and heard his word. Duha ka babae, ang ngalan sa usa si Marta, ang usa si Maria. Si Marta maigsuon, grabe ka hospitable nga babae, higala ni Jesus. Nga sa sulod ni Jesus maigsuon sa iyang panimalay, ang iyang priority, ang iyang kasing-kasing maigsuon, ang labing unang naa sa iyang hunahuna, mao ang pagtagad maigsuon sa pagkaon, mao ang pagtagad sa kahayahay maigsuon sa atong Ginoo. Miadto siya sa kusina, nag-andam siya lamiang pagkaon, nag-andam siya maigsuon sa mga muebles, sa mga utensils nga gamiton maigsuon alang sa pagkaon ni Jesus. Unya matud sa Biblia, kining si Maria maigsuon walay gibuhat. Ingon sa Bible, naglingkod siya diha sa tiilan ni Jesus og naminaw siya sa pulong ni Jesus. So dunay duha maigsuon, kakalainan, kalahi maigsuon nga prioridad sa kinabuhi nining duha ka babae. O kining duha ka matang o kining duha ka babae maigsuon naghulagway sa duha ka matang sa tao sa atong panahon o sa duha ka klase nga Kristohanon sa atong panahon karon. Usa ang Kristohanon maigsuon nga nagkapuliki sa mga butang sa kinabuhi. Ug ang usab maigsuon Kristohanon nga nagtinguha nga makadungog sa tingog sa Ginoo. Si Marta nagkapuliki sa labihan pag-amuma ug miadto kaniya ug miingon, Ginoo,
Wala ka ba'y pagtagad nga ang akong igsuon, nagpasagad ka nako sa pag-amuma nga usara? Busa ina nga mutabang siya kanako. So gayaw-yaw siya. Ingon sa Biblia, maigsoon siya tuod, nagserbe sa Ginoo, pero sa sud sa iyang kasing-kasing maigsoon, dunay pagbagulbol. Amen. Sa sud sa iyang kasing-kasing maigsoon, dunay iyang reklamo. Dunay iya maigsoong nakita nga kinahanglan demand maigsoon nga si Maria mahisama kaniya. Alright. Gusto niya maigsoon nga ang prioridad ni Maria mahisama usab kaniya. Gusto niya nga masibo ang iya maigsoong kahimtang o pagbati maigsoon sama kang Maria. O gani iya panggisugo si Jesus sa pagbadlong kaniya. Apan unsay gingon sa Biblia, ang Ginoo mitubag og miingon kaniya, Marta, Marta, nagakaguol o nagapuliki ikaw mahitungod sa daghang mga butang. Alright? Daghang mga butang. Nagkapuliki kas daghang mga butang. Okay. Apan usa ka butang ang gikinahanglan. Daghang mga butang, pero dunay usa ka butang nga gikinahanglan. Hello? Hello? Sa kinabuhi nato, dunay daghang mga butang nga atong giatiman. Tinuod ba maigsoon? Dunay daghang mga butang nga angay nato maigsoon hatagag pagtagad. Dunay daghang mga butang nga angay nato maigsoong ibuhos ang atong panahon, ang atong salapi, ang ato maigsoong katakos, abilidad maigsoon. Daghang mga butang. Ingon sa Biblia, apan ang usa ka butang. Alright. On top of all these things, ingon ni Jesus, labaw pa kay sa mga butang nga ikaw nagkaguliyang, labaw pa sa butang nga imong gihatagan og pagtagad og panahon, dunay usa ka butang. One top priority and need of you. Dunay usa ka butang labaw niining tanan nga imong gihuna-huna sa kinabuhi. Ingon siya maigsoon, si Maria nagpili sa maayong bahin nga dili makuha gikan kaniya. Paminaw mo, ang pagpaminaw sa tingog o sa pulong sa Dios maigsoon, dili ikatandi sa bisan unsang butang nga ikaw nagkapuliki ni ining kalibutan. Amen. Ingon sa Biblia, sige kahakop, sige kahakop, sige katigom, sige katigom, unsay resulta? Nawad-an ka. Nakulangan ka, nakabsan ka. Alright. Apan kadtong nagahatag maigsoon, kadtong nagatugyan sa iyang panahon, kadtong nagahatag maigsoon sa iyang kahigayunan sa Ginoo sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, ingon sa Biblia, wala siya makulangi. Praise the Lord. Bakak ba ang pulong sa Dios? Dili maigsoon. Tinuod ang pulong sa Dios. Mga usahay, maigsoon, nasayop ang atong priority sa kinabuhi. Ang Bible nag-ingon, but seek ye first. Inan nyo, first. Dili second, first. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Seek ye first the word and the will of God and His righteousness. Mangutan na ko niyo, unsa may inyong priority sa kinabuhi? Unsa bagyod ang inyong prioridad sa kinabuhi? Unsa may mga butang nga inyo maigsoong gikalibgan, ang inyo maigsoong gikabisihan sa kinabuhi, ang inyong gihatagag panahon ug pagtagad sa kinabuhi? Ingon sa Biblia, and all these things shall be added unto you. Kwarta, things kana maigsoon. Amen? Balay, things kana maigsoon. Hallelujah. Mga sakyanan,
mga luho sa kalibutan, ingon sa Biblia, mga butang ka na maigsoon. Mawala ka na, ma-deteriorate ka na, kauno na og taya maigsoon. All these things shall be added. Dugang rana maigsoon. Added things. Sa ato pa, doon na maigsoon priority. Amen? It's like a horse and a cart maigsoon. Buang ang tao nga maghimo maigsoon og magguyod og kartilya, amen, maggamit og kariton maigsoon. Una ang kariton ay maigsoon ang kabayo o ang kabaw. Kita na mo sa bukid nga nagkariton pero giuna ang kariton unya ang kabaw ulahi unya inig bantib suto ang kariton dito. Dili maigsoon. Ang sagad ug ang normal maigsoon, kabaw una ay ang kariton. Amen? Amen ba? Pero nga nung imo manggiunang kariton, oy, nga nung ipong-una ninyong kariton, giulahi ang kabaw. Ingon sabi, ayaw mo kabalaka sa kariton. Ayaw mo kahangawa sa kariton. Ayaw mo paghuna-huna sa kariton. Kay gano man, ang kariton idugang ra kung unahon nato ang kabaw. Unahan ninyo ang kabaw o ang kariton idugang ra kaninyo. So in English, seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Pagpaka natong Ginoo. Tama ba to ako translation? So, katawanan kaayo ang inyong kinabuhi. Kung unahon imong kariton, mga Kristohano, nagtanaw ko, daghang mga Kristohanon, bisan tingali din sa atong katiguman karon. Magtanaw ko ay mga Kristohanon, kabakikaw o kakatawanan sa kinabuhi, kay maguna, ilang gipag-una ang kariton sa kinabuhi, maigsoon, nagdala ka og kariton nga giuna nimo kaysa kabaw, ingon ana ang imong kahimtang katawanan ka maigsoon niining kabuntagon, baliha maigsoon, sunda ang gisulti sa pulong sa Dios nga ang labing taas nga prioridad maigsoon, ang labing una sa atong kinabuhi mao gayud ang iyang mga pulong, ang giharian sa Dios ug ang tanang kabalaka sa kinabuhi idugang ra nganhi kanato maigsoon. Hallelujah. You are troubled about many things. Nahasol ka sa daghang mga butang. Nahasol ka mahitungod sa imong kaugmaon. Nahasol ka mahitungod sa kwarta. Nahasol ka mahitungod sa imong negosyo. Nahasol ka tungod sa imong mga anak, sa tanan mga butang. Ingon sa Biblia, nahasol ka sa daghang mga butang. Apan, usa ka butang, but one thing is needful. Karong buntag maigsoon, also I say to you, one thing is needful to you. Hallelujah. Usa ka butang nga mahinungdanon maigsoon, and Mary had chosen that good part. Napili ni Maria kining maayong butang maigsoon, which shall not be taken away from her. Dili makuha ka nato maigsoon ang pulong sa Dios nga mataghuan sa atong kasing-kasing. Hallelujah. Ang pagkaon maigsoon giandam ni Maria, humagkaon maigsoon ilabay ra ngadto maigsoon sa CR, humagkaon maigsoon tingali mawala ra pipila ka oras, apan ang pulong sa Dios ingon sa Biblia magpadayon hangtod sa walay katapusan. Langit ug yuta mahanaw, ang pulong sa Dios dili gayon mahanaw. Hallelujah. Heaven and earth shall pass away. Shall pass away. Heaven and earth shall pass away. Nganong ako may maigsuon nga iyabo ang tanan nakong paningkamot, iyabo ang tanan nako maigsuon nga pag-antos, iyabo ang tanan nako maigsuon nga huna-huna, kasing-kasing sa mga butang nga mawala ra. Ingon sa Biblia maigsuon, the word that I have spoken to you, they are spirit and they are life. Amen. Ang pulong nga akong isulti kaninyo kini kinabuhi. Praise the Lord.
ang kinabuhi labaw pa sa bisan unsang butang maigsoon nining kalibutan. Amen. Doon ay mga nangamatay maigsoon daghang kay kwarta sa bangko. Doon ay nagtinga maigsoon nga daghang mga sapi sa bangko, dagkong mga balay maigsoon, dagkong mga negosyo, pero naa na maigsoon ang ilang kahimtang between life and death. Nagtinga na sila maigsoon. Ang ilang hunahuna maigsoon, unsaon nako ang akong kabtangan, unsaon nako ang akong bahandi. Amina mo, kung mamatay na ang tao 6 feet below the ground, ilubong siya, walay iyang madala bisan usa ka dako maigsoon sa iyang gihaguan o sa tanan niya maigsoon, nagihimo ni ining kalibutan. Ang tanan mawala ra kanimo. Pero ang imong balunon maigsoon sa eternidad, ang pulong sa Dios. Madala nimo ang pulong sa Dios maigsoon sa eternidad. Mo nagingon sa Biblia, kini dili makuha gikan kaniya. Dili makuha gikan kaniya. Giagda ta sa pulong sa Dios maigsoon nga ingon sa Biblia, unta tinguhaan ninyo nga magpuyo kamo nga dunay kadato sa pulong sa Dios sa sulod sa inyo makasing-kasing. Hallelujah. Tuguti that the Word of God will dwell in your heart so richly. Madagayaon ang pulong sa Dios sa inyong kasing-kasing, kay ganuman madala ninyo ang pulong sa Dios sa bisan asa maigsoon sa inyong kinabuhi. Dito may maigsoon sa bangko. Dito mi sa bangko, tumilabay si Mana si Lorena. Kaya nga naman, na-freeze ang atong kwarta maigsoon sa Assembly of God. Meaning, dili na ta maigsoon maka-withdraw. Di na ta maka-withdraw. Kaya doon ay order gikan sa Central Bank maigsoon nga kinahanglan i-renew. Kinahanglan maigsoon bag-uhon ang mga pirma. Kinahanglan daghang mga requirements maigsoon nga himuon para ma-withdraw ang kwarta maigsoon sa bangko. Atong kwarta, dili ilang kwarta, pero di na nato maigsoon ma-withdraw ang atong kwarta, na-freeze ang atong kwarta maigsoon. Yung nana ang kahintang. Kung ako isulti nato maigsoon, praise the Lord, ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios maigsoon, atong madala hangtod sa walay katapusan. Walay makakuha, walay maka-withhold, wala maigsuoy maka-freeze sa pulong sa Dios nga naa sa imong kasing-kasing nining takna sa kabuntagon. Ato maigsuong palakpakan ang Dios. But one thing is needful, and I hope mao kini ang akong pag-agda kanato maigsuon karong buntag. Sa imong kinabuhi, usa ka butang ang labing gikinahanglan. Usa ka butang. Pagkaon, pastor, dili. Sanina, balay, dili maigsoon. One thing is needful, and that is the Word of God. Pulong sa Diyos. As a deer pants for the water, so my soul pants after your words. Hallelujah. Muratag mga lagsaw, maigsoon, na uhaw sa tubig sa kasapaan. Muratag mga lagsaw maigsoon nga bisag maglatas sa mga kabatuan sa kabukiran, sa kilid sa mga kabukiran maigsoon ang tuso nato. Kanang lagsaw, ambot og nakailamog lagsaw, lalo man ang Bisaya maigsoon sa deer. Kanang deer kailamo lagsaw. All right. Sa maglagsaw maigsoon, naa siya sa mga bato, naa siya sa mga bukid, sa kabatuan maigsoon magpuyo. Pero sa panahon sa iyang kauhaw, munaog siya ngadto sa patag maigsoon sa bali. Kay tuwa dito ang sapa, tuwa dito maigsoon ang suba. Asapa maigsoon, dito mo inom siya sa tubig. Kinahanglan siya munaog gikan maigsoon sa ibabaw sa bukid. Inignaog niya sa batuon nga bukid maigsoon, usay masamad ang iyang lawas, makantang ang iyang makuko. Usay makasugat siya maigsoon mananap nga mga mala. Aron lamang makadimdim siya maigsoon sa tubig, matagbaw ang iyang kauhaw.
Ingon anak maigsoon nga giingon sa Biblia, as a deer so pants for the water, so my soul pants after your words, O Lord. Amen, pamaigsoon. Dili ba ini paminaw nato sa pulong sa Dios sa panahon sa atong pagsimba, muna tag nakainom maigsoon og bugnong tubig nga natagbaw ang ato makalag. Amen. Pagpaga natong Ginoo. Praise God. Uhaw ang ato mga espiritu, uhaw ang ato makalag maigsoon. Sa daghan nato maigsoon trabaho sa tibok semana, Lunes hangtod sa Sabado maigsoon. Na-drain kita, nauga ang atong kalag, nauga ang atong espiritu sa daghang mga butang nga atong giasikaso sa kinabuhi, maigsoon, nauga ang atong mga kinasuluran. Nag-anita sa simbahan sa Domingo, maigsoon, nga hapit na kita, maigsoon, mamatay sa atong mga kalag. Ingon sa Bible, man shall not live by bread alone. Amen. By bread alone. By bread alone. Mauna sa kalibutan, mauna mga hintil, maigsoon, ang ilang gitinguha, kaon, aron masustain ang ilang kinabuhi. Ang ilang maigsoon lamang paglaom, aron masumpayan ang adlaw gutlo sa ilang kinabuhi, mao ang ilang pagkaon. Mao lang na. Muundang silang kaon, undang ang kinabuhi. Kaya nga naman, ang source sa ilang kinabuhi, naa sa kaon. Tanaw kang mga restaurant din sa tandag, daghan tao. Adto kas palingkis luha, puros tao maigsoon. Kaya nga naman, nagtinguha ang tao nga masumpayan, masustain ang iyang kinabuhi, pinaagi sa kaon. Apan ingon sa Biblia, ang tao dili mabuhi sa kaon lamang. Apan ang tao mabuhi sa matagpulong sa Dios. Pagpaga natong Ginoo maigsoon. Ni ata maigsoon kay gusto tang makakaon sa ato maigsoong espirituhanon nga pagkaon. Ug way laing espirituhanong pagkaon sa atong kalag, kana mao ang pulong sa Dios. Man shall not live by bread alone, but by every words, every rima, hallelujah, every living and active, powerful word that proceeded out from the mouth of our God. So ang Diyos maghatag nato maigsuon og pagkaon. Inig-abot nimo dinhi sa Domingo, makadungog ka sa wali, makadungog ka sa pulong sa Dios, makakaon ang imong kalag. Hallelujah! Masustain na po ang adlaw sa imong kinabuhi. Amen. Dili lamang kinabuhi nga physical, masustain ang imong spiritual life. Amen, babaigsoon. Kay kung buhi ka sa imong lawas, unya patay imong kalag, unsa ingon sa Biblia, unsa may kapuslanan sa tao, maangkon niya tibok kalibutan, apan malaglag ang iyang kalag. Ingon sa Biblia, buhi pa siya pero patay ng daan. But pasabot, buhi ra ang imong physical being, pero sa ilawom nimo, namatay na sa pasmo. Kaya wa nagkakaon sa pulong sa Dios. Daghan sa gawas maigsoon ato makita, mga tambok, mga abtik, askil, ang kalawasan maigsoon, buhi kung tan-aw nimo sa lawas, apan sa ilawom nila, ang ilang makalag, patay maigsoon, kaya wala makakaon sa pagkaon sa kalag, nga mao ang pulong sa Dios. Walking dead. Unsa sila kung walking dead? Zombie. Zombie. Walking dead. Gusto mo tan-og zombie? Gawas mo maigsoon. At tumos gaysano, at tumos palingki, anak mo sa karsada, naidaghan diyang mga zombie maigsoon. Mga tao nga buhi pa, pero patay ng daan. Naglakaw nga mga patay maigsoon sa kalag. Anong patay? Kaya wala makakaon sa pagkaon sa kalag nga maang pulong sa Dios. Panining kamuntagon kamo, buhi sa lawas, buhi usab sa inyo mga kalag. Pagpaga nato ang Ginoo maigsoon. Hallelujah, hallelujah. Sa parable of the sower maigsoon, he who received, Matthew chapter 13, verses 22.
He who receives seed among the thorns is he who hears the word. Who hears the word. Kadto ingon sa parabola maigsuon sa magpupugas. Kadto nakadawat sa binhi apan ang yuta maigsuon tunokon. Alright? Napugas ang binhi maigsuon sa yuta nga tunokon. Is he who hears the word. Nakadungog siya maigsuon sa pulong and the cares of this world. Unsa ingon sa Biblia, ang mga kabalaka ni ining kalibutan. Kristohanon siya, nakadungog na siya sa pulong sa Ginoo. Nakadungog siya sa wali ni Pastor Largo. Kada Domingo niya siya, kada Miyerkules niya siya, maminaw siya sa pulong sa Dios. But the cares of this world, maigsuon dili nato ikasalikway ang kamatuoran nga usahay do natay kabalaka sa kinabuhi niining kalibutan. Amen ba? Agawas kung milyonaryo na mo, pero kung kita maigsuon ordinaryo lang, do na gitay kabalaka. Every month maigsuon ambot kung nagdawat ba mo og inyo maigsuong electric bill, water bill maigsuon, do natay bayranan sa kuryente, bayranan maigsuon sa atong tubig, bayranan maigsuon sa atong yuta, bayranan maigsuon sa atong giutang sakyanan, bayranan, daghang bayranan maigsuon. O kining mga butanga maghatod og kabalaka sa atong kinabuhi. Hello? Mabalaka kita. Mabalaka kita. Ako kabayad sa ako may bayranan. Kalimot ko. Sa ilo ako, Edmond. Gahapon na kahunahunag, sa tani. Kusog tamang utang, pero di tambayad. Maayo kahit mo pahiyong-pahiyong, ngutang niya, nagbayad na, suko-suko na ka, mugot-mugot na ka. Kibatasan. The cares of this world, ang kabalaka ni ining kalibutan maigsuon, the deceitfulness of riches. All right. Deceitfulness of riches choke the word and he becomes unfruitful. Wala siya magbabungahon kaya nga naman maigsoon, mas hintubo, mas kusog hintubo maigsoon ang kabalaka sa kalibutan. Mas kusog maigsoon ang huna-huna niya sa mga kabalaka sa kalibutan. Unya, nawala na maigsoon ang iyahang pangandoy, nawala na maigsoon ang iyang tinguha sa pulong sa Dios. Mao ning nahitabo maigsoon di na magkasimba kay ngano man nag-overtime sa Domingo kay ang Domingo double time. Adto kas Japan, Domingo double time maigsoon. Mainganyo kag trabaho. Kay double time, do na pa maigsoy daghan pang mga makuha nimo. Alright. Sa ato trabaho sa makalibot na ta maigsoon sa labing importante o mas importante nga mao ang pulong sa Dios kay nga naman ang kabalaka ni ining kalibutan mo'y nagtuok maigsoon aron mamatay ang ingon sa Biblia labing mahinungdanon nga mao ang pulong sa Dios. Hello. Amen. The cares of this world has choked the word. Gatuok, maigsuon sa pulong nga dili na mahimong productive ang pulong sa Dios. I tell you, ang pulong sa Ginoo maigsuon gibutang sa Dios sa atong kasing-kasing aron kita mahimong productive nga mga tao. Amen. Productive nga mga tao. Dili ta mga tao maigsoon nga uyayod, dili ta mga taong tabangunon, dili ta mga tao maigsoon nga way mahimo sa kinabuhi. Ang Dios maigsoon nagpadala sa iyang pulong aron kita magbabugahon sa atong mga kinabuhi. Aron mag-uswag kita, maglambo kita sa kinabuhi, iyang gipadala ang iyang mga pulong. Nasayod ang yawa ni ana, mao nga ang yawa nagpugas maigsuon og sampinit, ang yawa nagpugas og sagbot maigsuon dungan sa pulong sa Dios aron ang sagbot maigsuon mutubo mas kusog pa kaysa pulong sa Dios. Ang sagbot mutubo ug mutuok maigsuon sa pag-uswag sa pulong sa Ginoo, mupatay maigsuon sa production sa imong kinabuhi. Makaluluoy ka kay ngano man
wa kay panalangin, nagsalasala ka sa kinabuhi, na hilabihan nimo kabalaka sa kinabuhi, maigsoon, dalagan ka ngadto, dalagan ka nganhi, adto ka sa 5-6, adto ka sa Bombay, adto ka sa utang bangko, unsa na lang maigsoon, kay ngano man, salasala ka sa kinabuhi tungod sa kabalaka, maigsoon. Ang Yawa nagtanom og binhi, maigsoon, nga mas kusog pang mutubo. Usay ang atong kabalaka, mas kusog pang mutubo, maigsoon, kaysa pagtuo sa pulong sa Dios. Wa bay amin, anak, maigsoon? Dili ba tinuod na, maigsoon? Hallelujah. Sahi mo anhit ang ato, maigsoon, tuyo to comply. Aron lang maigsoon nga masatisfy ang imo maigsoong claim nga ikaw Kristohanon, ikaw Kristiyano. Nagkinahanglan tang musimba para ma-justify ang ato maigsoong pagka-Kristohanon. Pero dili na mao ang tumong og tuyo sa Dios. Ang tumong og tuyo sa Dios nganong niya ta maigsoon aron mapugsan ang atong kasing-kasing sa iyang mga pulong, sa iyang mga tingog og pulong maigsoon, og ang iyang mga pulong, haleluya, mo'y maghatod kanato maigsoon diha sa kadaugan, diha sa pagkamabungahon sa atong kinabuhi. Praise the Lord. Amen. Haleluya. Mutubo ang pulong sa Dios. Ingon sa Biblia, sa pagtubo sa pulong sa Dios, mubunga kini katluan pilo 30-fold, 60-fold, and 100-fold. Hallelujah. Ang tuyo sa Dios may igsoon sa pulong, sa bidhi, ngayang itisok may igsoon, aron kini mubunga. Mao po'y tuyo sa Dios, sa pulong sa Ginoo sa imong kasing-kasing karon. Niya ka, matag Domingo, makadungog ka sa pulong sa Dios, sa tuyo, may igsoon, aron ikaw mag-uswag o mabungahon ang imong kinabuhi. Pagpaka nato ang Diyos may soon. Praise the Lord. Magbabugahon ka sa kinabuhi. Magmabungahon ka sa imong kinabuhi. Amen. Dili malaos ang imong kinabuhi. Ingon sa Biblia sa Psalms chapter 1 maigsoon, chapter 1, 1-4 maigsoon, matod sa Biblia, blessed is the man that walk not in the counsel of the ungodly, set at the seat of mockers, stands in the way of sinners. But his delight, his joy, hallelujah, his gladness is in the word of the Lord, in the law of the Lord, hallelujah. Sa pulong sa Dios ay ang kalipay. Ingon maigsoon si David, oh, let us go into the house of the Lord. I was glad when they said to me, nalipay ko pa ingon nila, adto ta sa balay sa Dios. Kay ngano man sa balay sa Dios, madunggan nato ang tingog sa Dios. The law of the Lord, he meditates day and night. He meditates, he ponders, he mutilates the word of God day and night. Hallelujah. Iya maigsoon gikaon, iyang giusap maigsoon, iyang gi-extract pag-ayo ang pulong sa Dios. Murag baka maigsoon nga inig-usap niya sa iyang pagkaon, iyang taguan maigsoon dinhi sa iyahang dunay iyahang maigsoong unsa ni bulsa-bulsa dinhi maigsoon sa kilid, unya inigtuog na niya sa gabi, magsigisig usap-usap, iyang ibalik maigsoon ang kinaon niya aron iya pag yung pinuhon maigsoon, iyang i-extract pa maigsoon dugang ang iyang kinaon. Abi ninyo, ang pulong sa Dios dunay bulawan maigsoon. Bulawan maigsoon, daghang bulawan nga the more imong extract ang pulong sa Dios, hallelujah, mas daghang panalangin, mas daghang gahom, mas daghang kaayuhan, mas daghang mga butang imong maangkon sa Dios maigsoon. Hallelujah, praise the Lord. John 3:16. Si Billy Graham maigsoon, itong late evangelist maigsoon, dito siya sa Manila, unya ang tanan, batanon pa ko ato, nag-adto sa Manila, kay ingon sila mo, adto tas Manila, kay naa si Billy Graham, inila kayong ebanghelista sa tibok kalibutan. Kung ihap maigsoon sa mga manambungay sa iyang crusade,
Dili na per head ang ipon maigsoon. By hectare. Hektarya maigsoon. Yun na. Ang tao nga naminaw sa iyang krusada, 10 hectares na pulo ka hektarya. Nagilalimag ka hektarya maigsoon. Pila ka tao masulod sa usa ka hektarya. So grabe kay maigsoon. Tanang mga tao sa tibuok Pilipinas, mga Kristohanon, nangadto sa Manila, naminaw sila. Kay kini kay Billy Graham, naag yun yung pinasahi nga bersikulo, pinasahi nga wali. Ingon si Billy Graham, pagtindog niya maigsoon, ang tanang gada nag-notebook, gada na maigsoon, bullpen, ready na sila, kay ila maigsoon kopyahon ang text ni Billy Graham. Ingon si Billy Graham, ang akong bersikulo, naa sa John 3:16. Pag iyong John 3:16, nalusdo ang tanang pastor. Kay John 3:16, bisan gamayng bata, maigsoon makamemorize. John 3:16, maigsoon nabulog na bersikulo sa tanang mga kasimbahanan o sa tanang Kristohanon. Nagtuo sila maigsoon nga why. John 3:16, kapila na nila balik-balikan ang bersikulo maigsoon, kapila na igibalintong-balintong ang bersikulo. John 3:16. Giwali ni Billy Graham ang John 3:16. Sa tunga-tunga sa iyang wali sa John 3:16 maigsoon, hallelujah, ingon ang mga pastors, wa sila makabantay ang ilang mga luha, ligid na sa ilang mga aping maigsoon. Dihay talagsaon maigsoon, gi-extract ni Billy Graham, gipino pag-ayo ni Billy Graham ang gigamit o ang kasanayan ng bersikulo, pero wa may bali nga duna pabayay mga bulawan ilalom. John 3:16 maigsoon, nga sa pagwali o sa pag-sermon maigsoon ni Billy Graham, nakapatulo maigsoon sa mga luha sa mga pastors. Abi ninyo, dili mawad-an o panalangin ang pulong sa Dios. Pagpaka nato Ginoo. He meditates day and night. Meditates day and night. And he shall be like a tree that planted by the streams of waters. Like a tree, sama kag kahoy maigsoon, kung ikaw mamalandong, maminaw sa tingog maigsoon, sa imong magbalantay, sama ka sa kahoy nga natanom sa daplin, sa sapa. Sa daplin, sa katubigan. Hallelujah. Ang mga kahoy layo maigsoon sa katubigan, tingali malaos, tingali maigsoon malarag ang ilang mga dahon sa panahon sa ting-init. Apan ang kahoy sa daplin sa katubigan, magpabiling lunhaw ang iyang dahon maigsoon. Amen. Kay naa ang pulong sa Dios sa iyang kasing-kasing. Moabot man ang daghang kataladman, moabot man maigsoon ang daghang kasakitan, pero ang mga tao nga naa sa pulong sa Dios, magpabiling ligon ang ilang pagbarog sa kinabuhi, madaogon ang ilang kinabuhi maigsoon. Hallelujah. Like a tree that planted by the streams of water. Ingon sa Bible, whatsoever he doeth shall prosper. Bisag unsay iyang pagabuhaton, magmauswagon. Kung ang imong kinabuhi maigsoon, dala ang pulong sa Dios sa imong kasing-kasing, bisan unsay imong buhaton, magmauswagon. Bisan unsa ang imong buhaton, magmauswagon. Karong buntag maigsoon, akong ideklara kanimo, magmauswagon ka sa kinabuhi kung ang pulong sa Dios naa sa imong kasing-kasing. Pagpaka natong Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Katapusan maigsoon, doon ay usa ka bana nga gaproblema siya sa asawa. Naghuna-huna siya ng iyang asawa kay di na sila magkasidabtanay. Mag-istorya sila, di na sila magsidabtanay. Naghuna-huna siya ng iyang asawa maigsoon, doon ay problema sa dunggan. Ura di na makadungog. Mautong ingon ang banatistingan taning akong asawa kung nabay di princess dunggan kasi bungol-bungol na ba. Mautong primero palayo siya, ingon siya, kadungog ka na ko, pero pinahonghong ba? Kadungog ka? Wa may tingog? Wa siya nadungog at tingog. Padol-dol si gamay. Padol-dol ta gamay. Kadungog ka na ko, dungog ka. Hilog ya po, loya po tingog. Padol-dol si gamay.
Gani, kadungog ka na ako, wa gihapon tingog isod. Kung iyang na doon naging problema. Doon ay problema sa idulog ang iyang asawa. Ikaupat may igsoon kahigayon, hindoon na siya doon sa dunggan. Yan siya, nakadungog ka na ako, ingon ang iyang asawa. Kaupat na ko nagsulting, oh! Kinsay doon ay problema may igsoon. Dili ang asawa, ang bana. Minaw. Ang problema sa pagpaminaw, wala sa Ginoo. Ang problema sa pagpaminaw, nasa ato migsoon. Amen? Nasa ato. Hallelujah. Usahay mo yung Lord, huwag makakadungog. Padulduol, Lord, huwag makakadungog. Na-difference sa ato migsoon. Di ta makadungog sa tingog sa magbalantay. Karong buntag maigsoon, ablihan ta ang ato maidulungog. Paminawon ta ang tingog sa magbalantay. Pagpaka nato ang Ginoo, ato ibalik ang panahon sa kadumala.